Hi mga teachers, akong balikon. Kini nga video are for teachers unta. Kay mas makasabot ang mga teachers ani sa akong explanation. So, nangutana ka, unsa ni nga negosyo or ganahan ka makabawon saon. Kung nakatanaw na ka sa akong video kadong traditional and non-traditional na akong explain dito unsa ni, sa ako lang i-recap, akong puhunan sa traditional na ako nga business sa mga school is 100,000 nga after 5 or 6 years usap pa akong nakafilo ginansya. Well, sa non-traditional na business nga gibuhat, ang akong puhunan is 10,000 kapin or 10,750 to be exact. Within that month, naan ako'y ginansya. Mo ni nakanindot ani. Nya nakanindot po dani, kung familiar ka sa networking o ay kumpiyansa sa networking, kay dili tanang networking legit ha. Pero kung familiar ka sa networking, daghan kay na silag mga bonuses ug mauto ang atong i-avail. No. Sa networking, kung ganan ka nga user lang ka, di ka ka-income. Ni appeal lang ka para sa product, di ka ka-income ana. Naka-discount ka, pwede. Kung mag-retailer po ka, mura kag nag-traditional business. Maka-income ka. Pero sa traditional business, dako kay mohang puhunan, gamay ra kay mong ginansya. While sa non-traditional business, nga mao atong buhaton, kita lay mo connect sa mga tao. Kung makakonekta og mga tao, nga dili kita may mubuhat sa business, mas dako siya income. Only lang, kaya ang pag-connect sa mga tao is not easy. Ang connect ka sa mga tao, it needs credibility. Ano mo salig sila nimo? Ano mo salig sila sa company? In my case, nisalig ko sa company kay first fact, ang tag-iya mismo may nakikistorya na ako. Second, nisalig ko kay ako mismo nakagamit na silang product o hantod karon nagamit yapon ko silang product. Kung nindot ang product sa company, good business na. Kay ang ilang product nga ang akong gibaligya, nay masigig balik-balik og palit. So kung manay mo balik-balik og palit, meaning good ilang product, di ba? So akong gidungan si traditional na maligya ko. At the same time, nangita ko sa mga taong ganahan magnegosyo, mapareha nimo. So ako ra kang i-connect sa company. Ako may mutulo nimo unsaon. Unsaon siya pagpadagan. Atong i-discuss na along the way. Di na ko pwede i-discuss tanan in one session pareha ani, dili. O gani ganahan kung ikay mangutana, aron kung unsa imong specific pangutana, mao sad akong specific tubagon. Kay as a teacher, I hope makasabot ta nga dili tanang ni enroll sa elementary, grade 6 diretso. Muagi sa tangtanan sa kinder. Mubasa sa ta sa letters lang, di patakabasa sa sentence. Ug ang pagsud sa negosyo is learning along the way. Dili na tinuod nga you are already learned usa pa ka magnegosyo, no. Kinalan ang mga mag-business kabaw mo adjust sa situation. So you learn along the way. Ang mga bata gani manghilak na kay sakitan silang kamot. Pero kinalan agiun to nila nga sakit aron matarong ilahang penmanship ing ana sa dire. Pero dili tam sakitan sa kamot dinhi. Ang ato adri kinan malig-on atong hunahuna og emotion. So balik ko sa sa networking, kay networking man ay galain na bisan ugwa ka nagnegosyo. Kita mga teachers, we are under a network. Natay di lang na to apilo ng presidente sa Pilipinas ha. Natay DepEd secretary. Dayon na siya mga undersecretary, no? Undersecretary. Dayon na siya mga regional directors. Dayon sa mga regional directors, mga superintendents. Then sa mga superintendents, mga supervisors. Then sa mga supervisors, na pa na sila ay school principal. Sa mga school principal, under ta, mga teachers. Kaya ako teacher masago.
we are working on a networking. Yes, sa tinod lang, ABS-CBN is a networking company. GMA is a networking company. Globe, Smart, Sun, and networking company, meaning they connect people, connecting people ba? So, kung makasabot ta na, ato nang gamiton to our advantage. Sige, so, kung nindot lang ang company, tulo lang sa nilanan nga nindot ang company. Una is, syempre, nasa product nga mahalin. Product nga physical, ha? Physical, nga mahikap, nga epektibo. Ikaduha, sa nindot na company is Nestle Awards. Kani nga company, 2020 o 2021, na mga awards. O, ang last, kay nindot ilang compensation plan. Ang ilang compensation plan, gikan sa halin sa kumpanya. Dili kay why halin, nasla ihatag nimo ay kumpiyansa na. Pratong, sorry kung maigo ang ubanan na kumpanya sa una, nabisag wa kay buhaton, you will receive 50 pesos a day. Bisag wa kay buhaton. Dili na ingana ang negosyo. Pangita ragog negosyo nga kung sirado ang tindahan na ba sila halin? Wala. So, ayaw kumpiyansa na. Sa tinuod nga kumpanya nga networking, kung wa kay halin, wa kay buhat, wa kay halin, wa ka na maligya, wa kay income. Wa kay gi-connect, wa kay gi-refer nga tao, wa kay income. And that's business. Ha? Inga na, business nga nung tagahan ka, nga wa kay gibuhat. Pero kung masabtan na nimo, nga kinala na di kay buhaton, nga mabuhat lang nimo ang angay nimo buhaton, dinhi anak kanindot. Pare sa eskwelahan, di ba na awards, na honors? Kinsa atong tagag-honor? Kadong kugihan. Kadong niliho, kadong naningkamot. Ikaw tagaan nimo award tong sige absent. Kadong dili mo swat, di mo answer. Makadawa to siya award? Dili. Dinhi, ang nakanindot lang sa award kay money. Kung imo nilihokon as a business, i-treat nimo as business, income will come. Income will come. Pero kung wa kay buhaton, this is not for you. Sorry to tell you, I'll be frank. Kung nagdahong ka nga ibutang ra nimo imong kwartaan, this is not for you. This is business.